Jollibee, usa sa mga pinaka-successful ng fast food chain diri sa Pilipinas sa atong panahon karon. Pero ang pangutana, kinsay founder sa Jollibee? Anong daghay Jollibee karon sa tibuok kalibutan? Kanang sulod sa tong video karong adlaw. Ang founder sa Jollibee mao si Tony Tan Kak Chong. Kini siya gikan siya sa Fujian, China. Naanak katong January 5, 1953. Ito sila ka magsuon, ikatulo siya. Pagkahuman sa World War II tong niaging mga panahon, yang papa gikan sa China nani sa Philippines, particularly sa Davao City, ug dito na narbaho sa usa ka restaurant. Og uban-uban po si Tony Tan Kak Chong si ang papa. So gamay pa lang si Tony Tan Kak Chong, kita na siya unsay mga pamalakad, mga pamaagi ug unsay mga kalihukan sa kusina or sa kitchen tungod sa iyang papa. Sa paglabay sa panahon sa University of Santo Tomas sa UST, iyang kurso Chemical Engineering. So kinyo makita ang kurso ni Tony Tan Kak Chong na tagiya sa Jollibee layo ra kaayo sa iyang business o negosyo karon. Sa una katong wala pay Jollibee, si Tony Tan Kak Chong ni apil og field trip no ug iyang nakita dito ug iyang nasaksihan kanang gitawag na Magnolia. So karon kay ilata sa Magnolia. Sa una nanay Magnolia nga wala pa ang Jollibee. Kini si Tony Tan Kak Chong no nag-franchise sa kanang gitawag na Magnolia, in which ang baligya is ice cream lang. Pero katong nag-franchise na si Tony Tan Kak Chong sa Magnolia, is ang pwede lang ibaligya is kanang gitawag lang nga ice cream. Kay ice cream man jud ang produkto sa Magnolia. Pero daghay customer nga nag-request sa iya nga dungagan to iyang tinda nga ice cream o kanang gitawag na fried chicken, spaghetti ug burger. Pero di mo siya pwede kay ang agreement nila sa franchise is ice cream man jud ang ibaligya. Mao na ang niundang sa pag-franchise si Tony Tan Kak Chong sa Magnolia ug nagtukod og kaugalingong negosyo, in which ang baligya is katunang mga request sa mga tao na burger, spaghetti o manok or chicken joy. So dito nagsugod ang journey ni Tony Tan Kak Chong sa pagnegosyo og kanang fast food chain. Pero sa una dili pa Jollibee ang tawag. Ang tawag pa sa una is Jollibee. Pero from Jollibee nahimo siyang Jollibee. Ang pangutana ron kinsa may nagbuot ana, kinsay hinungdan ana o kinsay nag-imbento. Ang tubag dili si Tony Tan Kak Chong, kundi si Manuel Lumba. So si Manuel Lumba ang hinungdan nganong nay word karon na Jollibee. From Jollibee to Jollibee. Usap pud sa nagpasikat sa Jollibee kanang gitawag na mascot no. So na sila mascot ron kana siya inspired na sila sa kanang gitawag na Mickey Mouse. Ug ang nagbuhat anang mascot sa Jollibee way lain kundi si Willie Williano. Ug sa paglabay sa panahon niabot na sa Philippines kanang gitawag na McDonald's no, ilang giplanuhan nga paliton ang Jollibee pero wala isugot ang founder sa Jollibee na si Tony Tan Kak Chong. So gibuhat sa founder sa Jollibee, instead na ibaligya ang Jollibee sa McDonald's, is iya kining gipalago og namalit og mga other businesses like Mang Inasal, Red Ribbon, Greenwich, Burger King ug uban pa. Manang karon successful kayo si Tony Tan Kak Chong tungod sa mga negosyo nga iyang gipamalit nga nagdugang sa iya og income. Ug katong 1986 nakagawa sa Philippines kanang gitawag na Jollibee, particularly dito sa Taiwan. Ug nikalat pa jud sa tibuok kalibutan no, niabot sa North America, sa Europe ug uban pa. Manang karon na gitawag na Jollibee na atong naabtan ug ginatangkilik nato ilang mga produkto na mga lami sa sama sa fried chicken, spaghetti, burger ug uban pa. Kana lang ang hamugbo nga history sa kanang gitawag na Jollibee. Unta na may na-learn sa gamay ug kini siya magamit ninyo sa unahan sa inyong pagkinabuhi sa kalibutan. Sige, daghan kay salamat sa pagtan-aw, kantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more.